magkaloob. Oy Jesus, nagbawi sa akong kalay, ikang saya ang sasala, ikuha niya ako. Ikang saka salanan ko, ako iba muna Jesus. Ikabiad kung kadulong, request to be agad ako. Dugay na siyang nagagtawag, samtang lahi salaat ko tungod sa paghigugma niya sa lagi pasay. Ikang saka salanan ko, ako giba muna Jesus. Kami ang tagulong, request to giagad ako. Ito na ang siyang tunog, kita may ilansan pa tungod sa paghigugma niya, ibangon niya ako. Ikang saka salanan ko, ako giba